Hey guys, majong hapon na nasgiya na uli na. Dali siya kay matukon sa simbahan ron kay managkit. Kay exam na kuno nila ugma. Kada exam managkit man na siya. Nakaw na kay mo bunda kag uwan. Init gani. Init bitaw ganyan bitaw init mo kalitrang taligsik. Dijang papa pa mandiha. Biyahe pa na uli. May mong uban. A few moments later. Hi guys, mga buntag ninyong tanan. Ako na po ni Jijin Bersan Family. Humanamig pamahaw ni mama. Nagluto ako ganiha o kanang kuan. Corn beef. Diyan mo po baw ni Gian o gani mahurot. Isara kalata hanggang giluto. Diya, gibutangan na hag kanang kuan itlog. Magisadan po ni Junjun. Wa nila nahurot. Di mo na sila ganagi nga na nga sudan. Sudan na may nga na o kanang wagaji kuan ba. Wagaji lain. Kung kami nakapamalit gahapon sa merkado kay gabi naman siya nakauli. Diya karon di ay naghatod ay siya kanang kuan. Kanang nukos. Ang danhi. Lumayagan mo nilang itawag danhi. Tapos buhol kay nukos may ang mga itawag. Ha? Balik na. O, tuan na. Ganina ra. Nukos manis buhol. Kamera dari. Tapos mama sa asa. Tapos mama ligawas mo. Ha? Tapos siya dito ka lingkod-lingkod sa kuwan. Asa na yung limpiyuhan. Kaya ako nun yung adubuhon. Mingaw ba sa kamera ni mama dani? Ya, palit pa siya kuwan kamunggay kay one man. Si mama, yun ni dyan kuwan, nilaway nga kamunggay. Diyan sa rin nga kuwanan guys, limpiyuhan sa rin guys kay gahang kuwan. Labunan, naglaba dahil po ko daring sindahan po ko kuwan. Panglabas ang tanawon kaya maninggi butangan o kanang na tubig kay pang atijukan. Ya, apa nih nga kuanen patujukan hindi natin ang trabaho balik-balik naman natin ang kuan trabaho kada adlaw mo dyan ang trabaho guys umukulaing trabaho nararamandani sa bahay sa una ako'y naninda na sa tindahan ni mama. Diyan karon lagi para malingaw si Jack, para masila yung lingaw. Si Jack na nanindaw ka na ibalik. Muna naman ibalik din sa tindahan para malingaw si Jack. Mag-exercise pa na isang tuhod. Baro nilingkod ba? May mamalit. Dari na po ko dari sa kuan kusina. Samtang nagluto ta. Tindahan po tawag ka ng kuan laba. Okay. Manginlo pa po ko sa kuanigian. Ibang kwarto. Ito naman dahil kay busy man siya. Manginlo pa ko ron. Nagaman. Dato siya ang kuan. Kwarto. Kaya namang kwarto diha. Ang gamay raman nung kaso naglimpiyuhan kay gagmay raman ang among kwarto. Ang gamay ray kuan guys. Sinloonon. Pero di naman po nakadyo pagkaginloan kay kada daw mo po ko mag hinlo-hinlo. Asa ni nga kuanan guys, limpiyuhan. Laban naman gyapon taganis at ang kuan kinabuhi. Na, pasensya na gajud mo guys kaya gang mga vlog pirmira gajud mga ingani. Kinara mo ko danis by permi mo na gang mga vlog ingani ra gajud pirmi. Kay di man po ko tiglakaw. Di man po ko tiglakaw. Lakaw ramang ko kami ni Junjun, nung nami atuon, nung na mga importanteng pamalitin. Pero kanang maglakaw-lakaw nga ako ng isa, di ko mo lakaw guys. Nara ko dan ni Permis Bay mo nangagang vlog. Nara ka dyan ni Permis Bay. Sahay raw ka ng laajan mi ni Junjun, manglakaw mi. Diya kay Junjun kay busy naman ron, nung kanang kuhan pamasahiro kay priority lagi ni dyan ka ng kuhan.
makatigom na para sa pang-college ni Gian. Daga ko pod ginagmay kay abuse karon kay nanggamay naman ang kanang na-abuse di na jud pareha sa una sa pandemya pa tunapay pandemya nga moji kalingawan sa mga tao ba ang kanang kuan YouTube nya karon kay back to normal naman busy nag mga tao ang uban di na makalili sa kuan YouTube mo nang views ninggamay na di na kaadyo pareha sa una ba. Pero okay ra gihapon, pasalamat gihapon ko ninyo guys kanang nagyapon ba sige gihapon kanang kuan lantaw sa amo ang mga video. Uy Mikloy naginahinay Mingkoy naginahinay naman day kadiyag kamang mukha day kadani nga nukos man eh nga nagpagka ha jojo ko pagkaisay Mingkoy kay na hanap pagkarong ni preso. Mana nang kagahang ipreso? Kanaog gidi lagi ko ganahan nga magatungatong kag dan maghilo kog isda kay mo kong lipaton. Kanaog ba? Kag mga tao karon guys, kay bawo ko busy jud sila kuan. Panarbaho, paningkamot para sa mga kagmaon sa mga anak, kagmaon sa pamilya. Mga ako laban lamas gyapon ko sa ginaniraman ni nga ang kuan vlog na tagadlaw. Pawa lagi kinay kamera oh. Oh. Matandag ng kamera. Ay naku Mingkoy. Pawa ba? Kanaw dito ba? Laban naman gyapon ko sa tuang kuan guys. Kinabuya maning tangtangan o kanang kuan tinai kay kuan kanang lansahan ko nai kuan ba tinai. Nayuban kay ganahan man silang nai ata. Hindi ako di man ko ganahan good. Manahan is dyan pang tangtangan o kuan tinai. Tangtangan na buon dyan. Kuan tinai. Wa ko no isda. Kuan manggod. Pirming galay nagpanahon basi nanginangin. Kanaog lagi. Karita dari si Arbi. Dani sa kang prisuhon. Ya ka. Ang ipriso na. Sorry di kaming koy. Ang ipriso guys kay di ko ganahan na kuan magsabot-sabot ani sa mukan ko. Jog di ra bata makabantay mga awat ra ba. Kaya traman pod buyan ra man po nanay nang mga manadari. Sila mo kan daning nukos kay makakagid ni. Ngani ra gid ang kinabuhi guys. Matagadlaw. Ang mga ang trabaho na kani mga sud sa ang mga ang lingaw yung mga trabaho nung nanisod sa bahay niya sa liat sa Facebook hindi sa liat po ka ng kuan cellphone nagaman na sa mga buhatonan sa liat sa cellphone ka rin nagkahapon mag-edit balik-balik rata ang trabaho naman siguro pinakarilit nga parehas ranahon nga nara-permisod sa bahay pero bisang narata-permisod sa bahay kanyan magyapon tag trabaho kaya mga trabaho nung danisod sa bahay kita mga gimulihot di man pwede og di sa mulihot kay mabakag ta hugaw ka sa ang bayo di ta mulihot. May nilay muli nga kita mga dinahan ako mga dipigilot may mga liko ng ganing bahay kay labi na si John tunod ka ng mubiyahe kay si mama din naman ang makasuga ko ng mga liko ng ganing bahay kay buwang naman na kay jang lingaw po cellphone ano na naman gani kay na cellphone lingaw siya yung tindahan
Nay mamalit na langinangin ka ba? Langinangin guys. Wala na siningkoy ka CR. Na, wala na. Nagwala na. Ha, pasensya na gadget kaming koy kay makulit manggod ka. Buya na ka na nagmana ang dadig limpyo. Hindi, pagwala diha. Pagwala o gusto nimo. Tingano bitaw, wala kang ka kulit. Na, sige. Nagwala. May hitat madag presohon. Hindi mo pa nang kuhanan ng mga planggana. Ngita kagpaagi makalingkawas no. Ngita kagpaagi nga makalingkawas ka. Naman po kumahuman pas Mikloy pinoon si Mikloy di pa na sira kay baby pa man mudako na mura na ng mingkoy ano na po na may bawag manungkab bagdi pero si Mingkoy di man nun sa manungkab kanarang maglimpyo kog na diba mga isda magsinamok pero kana mga sudan nga dani na may pangbutang sa lamisa di nun siya musakad lamisa di pod manungkab ba sa kaldero kanarang nga ni maglinis ko ng sinamok-samok di ko banahan samukan ko pero nakabasa ka yung tabang ni ring guys yung makawag stress hindi ako anto way ilaga agad ang bahay hindi wakiukok kailangan pang kanon ko pa yung tabang ng ring samukan naman gadyo ko ka nang mag-ilo ko ngayon is dahil magsinamok na mga prisohon pero harap mo kung pagawas yun karigat raman nagmamaman ako ganit lingko nawa dyan nila iningaw ni mama dahil guys among ganap kada adlaw binalik-balik ra maura pirmi ang mga video naradyo ni sud sabay kanunay ito ko tiglaag kaw na ragadyo ko guys tawanan kadyo ko nga lakaw ko magitaw ng mulakaw ko isa di ko sugtan ni Junjun kay baw na Junjun nga kanang mahinag ang loob nga naglakaw-lakaw ko ba talawan ko kay kanang mutabok ko kanang naikalsada mura ko kanang nervyuson kung mahaglit ba labi nagmusakay kung kanang naibasa para isa hindi dyan ko kataas guys lakaw-lakaw muna dun nga wadyan na siya maanad na hindi kong tugtan nga mulakaw ko ako ra isa kasara to na itabo guys sa una first time dyan na nga mulakaw nga ako rang isa musakay o kanang naikuan barko atong paguli na katuninguli ko kanang naikuan buhol nanguan naman dyan ko na to guys naglakas loob na mga dyan ko nga muli ko na ako rang isa kay sa kuan food ba sobrang ng kaningaw pero ginan po kung dyan nga mag-practice ko na ko nga kung makakula ko ako rang isa kay hindi ko magnain mga pangitaboy nga na mga kinanglan dyan na ako dyan mo yung makuan mulihot para di ko nakukulbaan arong makamako ko ba agoy nakalayas man bisa man kaning agi nung nakalayas ka ngita dyan kag pagi nga nakalayas no lagi dyan kang kawak-wak ng dako ha siga laman yung mata ngita dyan siya ka di nakalayas
Natagam ba? Naong, ito lagi latay-latay sa ng lababo, kaya di lagi ko gadahan. Muna guys. Harap ng katalawan, magita to sa unang aningan nga pantuon ko kananay Manila. Gusto dyan na amungan ko guys ng Manila. Kaya siyempre, kinahanglan ko po ang kuhan, igsuon. Dan saan man, di man gadget lagi ko itong tani Junjun kay. Wala ginayikuan si Junjun nga. Mula ka ako rang isa. Kaya daan pa na siya sa una, nga wadyo na siya maanad nga. Maglakaw-lakaw ko nga. Ako rang isa, kay bawdyo na siya nga mahina agahang loob. Munang kulbaan ko na siya nga. Mula ka ako nga kurang imanang sa una sa nagboros pa ko kinanglan mong gadget na kanang kuan pick up naadyo na siya gadyo kong ubanan kaya di man gadyo kong makataas na kurang isa murang mga gadyo kong bukang mabsin siya din sa trabaho siya kong ubanan kaya di man gadyo kong makataas nga kurang isa kulbaan mga gadyo ko guys manantod karon naanad ako nga naarakos ka na buy per me nga kay di lagi ko makataas nga mula ka ako rang isa. First time dito na hitabo sa una pag magpandemya nga ning biyahe ko ako rang isa. Kay timing po to si Ate Ruby nga di nakaon niya katanaw man siguro mo sang vlog sa una. Nag vlog mo ko dito nga ng bakasyon ko ako rang isa. Nakasloob ako bakasyon para makauli kay naluoy ko dito na ning ni tatay kung nakakita ko sa vlog ni Ate Puro nga naghilak sinanay si tatay tungod sa gimingaw ko na sila na mo nang naglakas loob jud to biyahe nga ako ng isa first time dito nahitabo sang kinabuhi guys nga mabiyahe ko kanang ako rang isa kay sa una sa Manila pa mi magulian man pud ko magbakasyonan man po ko buhol sa una nama sa Tirubi per me ugwas Junjun sa Tirubi man may ang kauban mo to guys first time dito may tabo ang kinabuhi nga mabiyahe ko ako ra isa ang lakas loob jud ko dito mo nang karon naay mga lako-lako nga naa dyan na Junjun da lim lagi ka natagam guys nagpudyo nagpudyo na nga na preso na guys limpyo na ha manong ka pa? Nakitong kabon kaya human akong limpyo. Tagam lagi, da. Ako yung isa na tikaw-tikaw na nga mo ang kuhan. Kusina. Si Mama tos tiris. Asa nga lutuon. Gatang ilang masahos o ka ng kuhan. Sibojas. Lagi, wala lagi kaya kawatan diha. Sige kag latay-latay nga gimong tiil, gikan kas gawas ga, laroy-laroy. Muro po kag limpyo tiil, katong patong diyang lababo. Ay nakumingkoy, muna po kong laron. Nana guys, hanang na kuan guys, nag-isa. Hani nga kuanon. Paumukon. Kaya si Mama, ay nakadot ba? Ganan po si Mama ka ng kuan. Nukos. Ganan na siya ka ng mga nukos, ka ng sapajan. Kinanad maguna siya kay kuan magut siya ilaha. Dagat ba? Ning dako sila ka ng sa dagat. Munang ganana siya munang gidjahang paborito kanang kuan sa pajan taklog sa nang paumukon naman to ko aning comment nga sige yan ko no di ko no magtubag-tubag sa ijahang kuan lola na di dyan na siya malika dyan guys. Basta makaibaw na siya nga na siya hang katarungan. Di dyan na mo
kuha na diyang baba. Mutingog dyan na siya. Nasa ni nga tiwason guys. Kita-kita rataan dya. Ay naghamandani. Gansa na payahang ma-video. Gansa na payahang magdugtong dani nga kuan video. Wala mga dyan niyang ma-video. Nga ni Pirmi balik-balik ni nga sayahang ganap daning sud sa bye. Pag may lain. Manginayang magpukuog. Hindi ko upload ba? Imagine na laman ay $1, $2. Isa ba rin pimuhatag natin na ng $1, $2. Hindi ta maning kamot. Munang mga jojo ko na joke pasensya guys nga gang vlog. Puro ra ingani. Kaya wadyo ko ilaing ma-video. Hi guys, sama na ko dito sa kusina. Diyan na po ko dari kay magbanlaw na po ko dari sang kwan labunan. Halas mikloy gasunod-sunod na to ah. Hi guys, kaloy sa Ginoo nahuman ra gyud ko og panglaba. Mana guys naras kilid-kilid nagipangayay kay way init. Kawan na nagatang kwan panahon way klaro gatang panahon. Pero mamara man nasangin kay kwan man na naka-dryer man, hangi pang dryer. Daga kajong tabang nga kwan guys, washing. Salamat kadyo sa nagpida na og bayad kay utang raman tanan namo. Nga kay da may maadjog kasing-kasing nga ijang gibayran na raw ako no may utang pagbot sa Ginoo guys nga. Hindi natagan ka ng utang kay grabe ka kapoy kaadjog ka ng utang naman gani maglabay-labay dani nga magsingit-singit ka ng mga pautang ba mga liguranan, mga ansa na diha, mga bitsi ay mga pom, mga gamit sa bahay ba. Na, dito ko mangutang kay sakit lagi sa uning kuan. Utang pait ning natay sundunon kada adlaw ba balay nga ni ra ang kinabuhi ginagmay basta wala man tay utang bayran kada adlaw pero di man jud na malikad dyan ng kuan guys utang pero kami naglikay lamang gajud mi kay nakuha naman mi natagam na kung sa Manila pa nga sus Ginoo ko halos nagajud wa may makaon kay agutang unang bayad kay wala man day ta mangutang dyan nagbayad ito magbayad likay na ta luoy po dagatang utangan mo nang kami naglikay nga nanamidarhi bala ginagmay na mo ang kita basta wala man may utang nga gisunod kay sus Ginoo ko sakit jud sa uning nati utang di matabang og inom og biologic og sakit tagatang sa Manila bitaw sus Ginoo ko kaloy sa Ginoo nakalintawas na mi sa kaloy sa Ginoo nahuman jud ko panglaban jawa jud ko bijay ni Mikloy si Mikloy jud dari ga atang-atang jud na darhi hindi antod nga nahuman ko sige apon siya gatang-atang diya guys marato guys sa vlog guys dagan kayong salamat sa perming pagsubaybay. God bless ni jong tanan. Bye bye. Kita-kita sa sunod namang vlog. Bye bye Mikloy. Bye bye. Oh bye bye. Bye bye. Oh bye bye ko na po siya. Bye bye guys.